Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon atong gipadayon paghimo ang nobina para sa atong kapistahan ikanapulo nga tuig sa pagsaulog sa pista ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Ang atong mga pilgrims karon nagipahinungdan nining ika-8 nga adlaw mao ang atong mga online parishioners sa Visayas areas or places. Ato mga Visayas dinhi sa outside sa Cebu o sa Cebu Apilsad, outside the parish. Sa tibuok kalibutan atong padayonon ang pagampo nga unta ihatag sa Ginoo ang tinuod nga kalinaw o ang pag-ila sa napanahong Ginoo kinsa mao ang tinuod nga tuburan sa kinabuhi. Ato sang iampo og pasalamatan kanunay ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpalit og mga slots. Nya ato sang iampo ang kalampusan sa pagsaulog sa pista ni San Vicente Ferrer sa ato dinhing San Vicente proper nga chapel karon sad ang pista nila katapusang Huwebes. Anta magmalampuson ang mga kalihukan sa atong kapilya dinhi sa proper San Vicente. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy niining mga adlaw kanusa. Nasayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal o tesorero sa Kandase, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe. Nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako? Og iyang gipasakay si Felipe sa karwahe o gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong, gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gisgutan sa propeta niining bahin sa kasulatan. Ang iyabang kaugalingon, ulain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus, sugod gayud niining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala na siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto, ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod, hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daygan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit sa makusog ang iyang kadayganan. Iyang gihatagan o kinabuhi
maitugot nga atong mga tiil madalinas. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang akong itugan ang iyang gibuhat alang kanako. Sa pagpangamuyo nako kaniya diha sa mga pulong, ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daiga ang Dios nga wala magtungina kanako sa akong gipangayo o sa iyang kaluoy. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon adto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang babati sa amahan ug makakaton gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Gipahinomdom ni Kristo nga ang tanang tao tudluan gyud
sa Dios. Nya ningon siya, ang mamati sa akong amahan, sa pagtudlo sa akong amahan kaniya, muduol gyud or muari gyud kanako. So di ta magtuo, di ta maghuna-huna mga igsoon nga kining atong pagtuos Ginoo, kining atong pagsimba, kining atong pagbinuotan, kining atong pagsunod sa gipahayag diha sa Bible, di ta maghuna-huna nga kita maoy hinungdan ani. Sa sinugdanan gidi ay gitudluan kita sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y naghunghong nato pinaagi sa Espiritu Santo. Gikono pangutan-ay mong tupad ing naunsay gihunghong ros Ginoo nimo. Ubay-ubay na yung nag-text nako magpatabang kay na problema na sa pagbayad sa utang. Kana bitang tudluan ka nga pangutang kinsa may naghunghong nimo ana. Ambot lang. Kay ang Ginoo manggod kun mao na siya muhunghong nato niya atong paminawon, niya ato nang sundon ang resulta kalipay. Pero kung ang nihunghong nimo ang yawa, ang resulta ana problema gyud. Muna inighonghong nga pangutang padung gyud ka ana pagkaputos sa utang. Labi na karon nga nanay mga online nga utangonon, mo click lang ka cellphone utang dayon. Gipasayon gyud maayo. Pero inig resulta nay uban na naghikog na kay nag-abot na ang utang niya kanirabas ang mangutangay karon pinaagi sa cellphone, hulgaon ka, ikuan ka ba kanang itorture ka sa imong hunahuna, mao nang uban maghikog na lang, di naman kapahuway. Iapil pa tong mga tao nga naa sa imong number katubang connection ba. Iapil pag text ako kapila na ko gitiksan, palihog kog sulti ani niya kay suod ra ba di mo ani kay kundi ni kabayad sa utang iapil ka namo patay. Mga naa diha kabuang muna siguro nato ang pag-ila kinsay naghunghong nato. Muna diri sa atong unang pagbasa si Felipe gihunghongan sa kanini ang Espiritu Santo. Gipaadto siya adtong lugar katong agianan nga wa na kayo'y tao moagi. Ang resulta di ay tuad di ay dito'y yunoko nga nangitag katinawan sa gibasa niya nga bahin sa kasulatan. Niya mao dito'y tumong niya pag adto na ni Felipe iyang gi pasabot ang maong yunoko. Ang resulta nabunyagan ang yunoko niya si Felipe gihunghungan na sad sa Espiritu Santo, gidaan na pod siya sa laing lugar, pero ang yunoko malipayo nang miuli sa ila. Ang gipasabot ni Kristo mga igsoon nga kung maminaw tas Ginoo mahimot ang tuburan sa kalipay. Karon nagsaulog tag pista sa ato dinhing proper nya karon sang Sabado pista na sad nato. Kumusta man ang atong pagsaulog sugod pa atong hirikada hangtod karon sa atong pagsaulog sa mga kalihukan nga related sa atong pista. Inyong paminaw nakahatag og kalipay o kaguol? Siguro mo kanang pagpalit og slot para sa atong pista nakahatag nagkalipay o wa? Nya namalit na mo. Ilhan man na nimong malipay kay magsigi man nagbalik-balik.
Pero kana ganing wa malipay mo ingon gina sige lagpahinumdom anang slat mana na. Balik-balik yung kag palit basta malipay ka magbalik-balik man ta na. Mao bita nang gabi ang sa atong night mandated organizations night. Wa gyud gisumpayan yung zumba. Porting daghana gina sig zumba. Na kung ano may naman kayo sila manayaw, nindot pag yung kayo gipang sulob, may dili ibiya sa sumbahan. Nako kani sila, doon na gini sila kuana, masteri kay porti bang abtika mo lihok-lihok magkadungan man. Ingon dayon sad si Sister Ilay, ay sus pader, kada adlaw na magsigig sumba. Mo nang ilan na lang ginang na master kay ang lawas magpangita na anang sumba. Siging balik-balik. Ngano man, lingaw kay sila anang maong buhat. Pero wa ka malipay sa imong gibuhat, oy, kausa mo ingon ka, usab pay layo gani. Mana yun ka? O na, kung nalipay mo kay nipalit mong slot, balik-balik yung palit. Nya apil sad mo anang atong 10 slots challenge. Ang atong halin as of yesterday sa atong mga slots, labi na gyud sa atong katong para sa atong pista. Duha na ba lang kaadlaw niya ang atong gibaligya nga slot ani nga God's protection, healing and joy. 45,000 katag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 28,056 slots. Pakpaka na to. Naapay 16,944 ka slots. Inyong paminaw, nining duha ka adlaw, mahurot ka ni? Depende sa inyong kalipay. Nya ang niapil sad sa atong 10 slots challenge, niabot nag 177 ka 10 slots challenge. Pakpak yapon. Awag inyo ning palitan karon og mga 10,000 ka slots. Wa na, 6,000 na lang ni ugma. Nya punan pag yung palit inig pista, awa na, horot na ni. Pero Ginoo lay mag-igo. Kay kani man kung pagkamanggihatagon, bunga nis kalipay. Kanabitang malipay ka sa imong silingan, sa may imong buhaton, hatagan gina nimo inig birthday nimo kay nakalipay man. Pero kana ganing tao nga nakaguol nimo, manghatag ka dili. Hatag ko taon. Basta nakaguol. Muna kanang asawa nga nakaguol sa bana, din agina muhatag og panahon ang bana sa asawa adto ihatag sa bana sa iyang mga barkada adto sa manok adto ihatag niya ang asawa magsige na sa giyaw-yaw ikaw ang naong nimo naa na lang ginas imong barkada ingon sa nang bana ang saganha nimo nga pulos ra man na yaw-yaw imong gihatag nako. Di ba? Nya unsaon man paghatag og higayon sa bana nga makasinati og kalipay, ang una gyung buhaton dili gyud yaw-yawan sa asawa. Di gyud yaw-yawan. Unsaon man alagaran atimanon na. No. Nawa di ba mo sugod sa na siya paduol nimo kay lipay naman. Lipay. Mabta na din ni nanay daghan na ni mo anhi din ni anhi pas atong parokya ba na may daghan manganhi aka mo god nganhi man mo ngano man basig nalipay sad mo din ni no lingi ay mong tupad ing na nalipay ka din hi or naniid pa ka. Nalipay ka din yag nalipay gani ka balik-balik yung kaganha muna ang Ginoo nagtudlo nato nga ang atong
kinabuhi dili gyud unta nato isalig sa tao, anha nato isalig sa Ginoo. Unsaon man ang atong pangitaon, ang atong paminawon ug ang atong sundon, mao gyud ang Ginoo, dili ang atong kaugalingon. Muna ingos Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Nya kanang kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus, kalipay ang meaning ana. O usabas mga meaning ba? Kalipay. Mao bitan ang langit gitawag og kinabuhing way katapusan, kay kalipay man nga way katapusan. Ang taong patay, unsa may naong? Kakita na mo patay? Naabay patay nga malipayog naong? Nausahay. Pero panagsa kayo. Pero ang tinuod yung naong patay, di yun malipayon. Ganang patay yun. Aw pa aw. Muna nagtanaw ni mo, kaluoy. Ana. Ang tao sad nga magulanon, ang naong sad niya murag patay. Ano bang di mo smile, dili gaan, dili maghatag og inspiration. Gikono, katapusang lingi sa imong tupad, ing na-inspired ka sa akong naong. Ang tan-a siya ba, ing na akong naong ba naka-inspired ba nimo? So kamong mga asawa, di na mo ka-inspired sa inyong bana. Kamong mga bana, di na mo ka-inspired sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan, din amo ka-inspired sa inyong mga anak. Kamusang mga anak, din amo ka-inspired sa inyong ginikanan. Mga matay gyud mo. Oh, mamawa ba ang kalipay? Nya unsaon man pag-inspired, sama ni Felipe, iyag yung gitudluan ang yunoko bahin ni Kristo. Way laing inspiration, dili ang atong kaugalingon mo'y inspiration sa atong isig katao, tagai siya og Ginoo. Nya unsaon paghatag sa Ginoo ngadto sa atong isig katao, atong alagaran, atong atimanon, atong pasabton sa kahulugan sa kinabuhi ni Kristo. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo, nagantos og nagpakamatay para nato. Nabitay mangutana nako, Pader, wa na kay pag-antos karon, nako porting daghana. Di na nako masukod ang pag-antos, ibabaw, ilawom, kilid, ana, dapas luyo, dapas atubangan. Siya, relax lagi kay ka. Nako ako namang gikalipay ang akong pag-antos. Kana bang mo desisyon ka nga mauna ni ang akong kinabuhi. Nya ako na ning himuong murag official business ang pag-antos. Nahimo na kalipay, kana lang pagpangitag budget para sa atong mga proyekto. Nakasuway na mo anak ka na mangita kag budget para ipa-eskwela sa imong anak. Sus, makutkot nimo ang dili katol. Ako sa zauna nagatiman pug kog pamilya, breadwinner ko, akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed. Naanad na pud ko anang pagpangitag budget, pero wa gyud ko maratol ngano man ako na nang gigakos ang pag-antos. Kay hasta gani akong naong antosono na mandaan. Sugdan ako, akong naong, relax na ako sa akong naong. Nya human ang akong kining akong pagkatao, daghan kay apan, daghan kaayong mga undesirable nga mga kinaiya. Ako sang gidawat, antoson tani, nahiusahay mainsultuhan ko, nahiusahay malibak ko tungod sa akong mga kahuyangan. Usahay biyaan ko sa mga tao nga ga-expect unta ko nga mo kuan ako, mo suporta, biyaan nya na unta tay maayo unta nga kana ganing kahimtang mo kalitlag kawagtang kay
transfer sa laing mga pamaagi. Antos punaan pa aning pag-anto sa tanang parokyano nga ari ihanok nako, way bugas, way diaper, way gatas, hasta pa gani ang pagbayad sa ilang utang, hasta pa ning pagbiya sa kabit, umban pa diya. Ako naman sa noy hanukan. Dili sayo noy, ang inana. Pero pagkatamis di es pag-antos, basta ato ng ilhon nga mauni ang gibuhat ni Kristo. Awa na, ma-relax na ka, ika-relax na, sige na lang tagbaligyag sila. Awa na, okay kayo. Or unsa pa'y itudlo sa Ginoo, ang nakanindot ka na bitang mura na ta ni Felipe, nga dipindi na lang ba, asa ta dadon sa Ginoo. Kana gyud pinakanindot, kanang mahimo na bitaw kang alagad sa Ginoo. Relax gyud kay taana. Di na ka mag-alagad sa imong gusto. Kaya kaning atong gusto mo ingon dayon ni pagpalit og sakyanan, pagpalit og yuta, pagtukod og balay para ibo, tiguma imong kwarta, padaghana imong kwarta, kinahanglan di jud ka masakit, kinahanglan di jud ka ma-failure, kinahanglan di jud ka mabati. Mao man ay demand sa atong kaugalingon. Sus og ato nang kuhaon tanan, mas stress ka. Pero ang Ginoo mo'y nagmando na to, mingon ang Ginoo, sagdilag mamatay, basta buutan, sagdilag masakit, basta Diyos nun, sagdilag sawayon, basta sige lang kang higugma. Ana, yung kakaning nakasa, sagdilag budhian, pasailua lang. Ana, yan sa'y resulta, mugaan din imong naong. Mugaan ba? Na pagaanan na ng inyong naong, sunda ang Ginoo sama ni San Vicente Ferrer, wa siya laing pangandoy kung dili ang pagsunod sa Ginoo. Ang resulta, nakahatag siya dako kaing kalipay ngadto sa katawhan. Ug mao nay atong pangandoyon nga kung mahuman ning pista, mahimo untang kalipay ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Manindog ta. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa novena. Palihog mangluhod. Ikawalong adlaw, pagampo sa pagantos o pagpailog. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, gilig-on mo si San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, isip taming sa pagantos o pagpasensya, nga tungod niini, iyang gikaloyan ang mga tao nga naguba sa iyang dungog, ug nagalaban pagani sa mga kaaway, nga buot mo patay kaniya. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan nining sinugo mo, nga modelo sa pagbuntog sa mga kaaway ko, pinaagi sa usa ka pag-antos nga malig-on, pagkaluoy sa tanan nga nanagdaot kanako, kay aron tungod sa akong pagpasaylo, imo usab akong kaluy-an, pasayloon, ug hatagan mo sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa Normandia, ang usa ka pangulo nga sundalo nasamdan sa usa ka dakong samad atol sa panag-away sa mga kasundaluhan nga nakaingon na ang mga kaaway niya nga patay na gayud siya o gitunod nila siya sa usa ka danawan.
Sa dihang misaad siya sa usa ka panaad kang San Vicente, diha-diha nakita niya sa daplin sa danawan ang usa ka kabayo nga sinilyuhan. Migula siya sa danawan ug nisakay ni atong kabayo. Unya miagi siya taliwala sa iyang mga kaaway nga yano ug daw walay kabilinggan ug wala sila makamatikod kaniya. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga ang katawhan sa Dios, tapos maalimahan pinaagi sa santos nga Eucharistia, magkahiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo, diha sa ilang pagtuo o gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eucharistia, mapalapda namo ang among paghigugma sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami pinaagi sa imong anak. Nga dili kami mapakya sa pagpaambit sa among mga yutan-ong pan, ngadto sa mga nanginahanglan, sa ingon mahimo kaming sama kang Kristo nga nagmanggihatagon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga sila nga nagmasakiton sa hunahuna ug sa lawas, malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, diha sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Nga ang mga nangamatay makaambit sa langitnong bangkite nga gisaad sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami pinaagi sa imong anak. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong ugma, kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ay pagalam mga tinuod, mandalawan ka. Ay pagalam mga tinuod, mandalawan
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa og halangdon nga pagka-Dios pidaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuoran sa ingon mahuptan unta kininamo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghadom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya ubad kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan ako, gaana sa mga pagkay ko ng inuwanan, wakong kalabo ang ibang harian, makukalapit ako, hindi sa'yo may ang kalabutan sa matagalan, ihalagan mo karupan lahat. Upasan niyo kami sa mga sala, paikutan kami nangangasayo sa mga nagkasalanan mo. Tumingin kami inubyan sa mga kasuhan. Inuwasan kami Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. ay lumananging harian, ang kahulugan ibayan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Hiling mo
Magampo kita o Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao o himua nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Inaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Nya mahimo ra sad tang makapahimulos niini kun atong ipaambit ang kalipay ngadto sa uban pinaagi sa pagsunod sa itudlo nato sa Ginoo. Salamat sa misunod, manglingkod sa tagmakadiyot. Salamat sa mga misunod sa gitudlo sa Ginoo ug mialagad nato karon ining misa. Labi na gyud ang atong mga lectors, Sister Raquel, Sister Catalina, ug ang atong salmista, Sister Alicia, atong singer, si Brad Rene, ug ang atong mga pilgrims karon, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 8, ang Matias Baguio Concrete Block, ang mga luwa, o Merna sa Hulga Sari-Sari Store, mo'y ato mga pilgrims karon. Unya plus sa atong online pilgrims nga mao ang mga online parishioners sa mga lugar sa Visayas. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Ug alang usab sa nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Mr. Matias o Mrs. Rebecca Baguio and family. Masipang pakpak kanila. Sa makausapa ang atong update sa atong slots, ang SBF DAG na anatay halin nga 16,221 slots, ana apay 59,779 slots nga available at 500 pesos per slot para ni sa atong building sa kumbento. Nya ang ato sang GPHJ halina na punta og 28,056 slots na apay 16,944 slots at 100 pesos per slot. Ugma na lang ni siya kutob. Mo ba? Murag ugma ra ni. Bernis pa di ay. 20 amo lagi ugma. 28 pa man ugma ig Sabado. Sabado pa ni kutob niya og di gyud madag kahurot ilahos nato sa katapusang adlaw sa Abril. Ato lang gining paspasan kay para man ni sa atong pista. Nya ang atong 10 slots challenge nagpadayon. Moapil mo mas maayo 6,000 pesos ang atong 10 slots challenge. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong daygon ang Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer sa pag-ingon, katulo, Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Masipang pakpak sa Ginoo o ni San Vicente Ferrer. Mangluhod.